Maayong gabi, amigo. Ay gilay kadela nga kay mura maghini tingog. Oh. Loud and clear ba, amigo? Oh, tinaw kayo, gwapog tingog. Murag Sige na anong ko'y sir? pangutan, amigo. Oh, sige, pangutana. Matod nimo, amigo. Matod nimo sa imong caption, si San Pablo dili pare sa Roman Catholic Church. Oh. So, uyuna na nimo karon nga si San Pablo pare gid ay pero dili lang sa Roman Catholic Church. Tama ba? Mo tinod, o pare sa Hudiyo. Tinood na siya. Pare siya, So, paminaw og ka dili. Sige. Hindi lang. Si Pablo, pare na siya sa asayang ngalan, sa Pablo man yung ngalan, na sadang gitawag yan ni Kristo. Saul yung ngalan, or Saul, pare na siya. Kinato. Unya karon, dili ni sa pare, apostol na siya. Pero akong caption diya, kay nag-ingon man mo nga si Pablo, pares katoliko mo, dili ni sa pare. Nakuha ni mo? Okay, Sige. okay na. Akong sa ato pangutana. Paminosa, wala na problema. Okay na. Okay lagi, kay akala mo kung yung magkauban, nagsikingon niya si Pablo pare sa Romano Katoliko. Pakigdebate ko. Public, kinsa yung pumatuo diya, si Pablo pare sa Romano Katoliko. Lagi. Ano ba? Sige. Ang akong pangutana kay pare man di ay siya, pero dili lang sa Katoliko kay matod nimo sa mga Hudyo. Unsa man, lagi kadali ha. Unsa man tong tinuohan sa mga Hudyo nga diin si San Pablo na himong pare. Unsa man to siya kapanahonan ni San Pablo unsa man tong tinuohan na sa mga Hudyo. Okay, Nga diin si San Pablo nagserbisyo asa pare. Okay. So wala pa si Jesus Christ, si Pablo nasa sa kining panahon sa katong ilang gitunan ang 5 ka libro ni Moises nga ginganlag Torah. Unsa man to? Sila. O mo to ilang may tungod sa kasuguan ang ilang may Torah pagtuluan ng Moises. Unsa lagi to relihiyon na? Unsa tong relihiyon na? Sila okay mo ato mga Judaism. Wa mo nganlay da usa nga relihiyon ang ibutang. Awa din ni klaro din interbuhan. Kanang dili mo to ni Kristo layo ba na Judaism na sila. O dili kay kanalam pero sa Biblia wala sila nganlay usa nga relihiyon. Ang giingon dia sa Biblia dang tugon tingnan sila balay sa Dios. Okay. Sa diyang nibulag si San Pablo anang giingon nimo Judaism kay nag-convert naman dahil siya into Kristiyanismo no? Asa man siya unsa man tong simbahana or kadtong nag-alagad sa isip pare unsa man simbahana nga nag-una pa sa kapanahon kanang naana exist na nga si Kristo mismo ang nagtukod diin siya nagserbisyo as pagkapari kay lisod bang kayo brad nga nagserbisyo siya as pagkapari niya wala sa gitukod ni Kristo nga na-convert gud sa into Christianity niya kadtong simbahana nga na-convert siya mao gud tong ka Kristo ang pangutana na ko mao unsang simbahana nga na-convert si San Pablo na-convert unsang simbahana nga nagserbisyo si San Pablo isip pagkapari niya dili naman sa pare. Wala may basa da kanang giingon nimo sa Roma 15. Ingon ka nga. Basta kadali lang. Ingon ka nga si San Pablo pare. Sa inyong Bible nga version sa may balita mabasa pare. Pero tanaw to bisan daghang kay version, mingon ka gatos ka version dili na dili sa Katoliko. Kani akong basahon niyo kani nga the Pinoy translation. Pinoy asa sa kadali lang. Mangutana ra ko nimo kay pakigtuo ni ato amigo. Sige. Pinoy version nga Biblia ha. Pinoy version nga Biblia. Niingon si San Pablo sa Roma 15:16. Pinili niya ako. Ano pilian niya si Kristo ha, dili ang yawa. Pinili niya ako para maging servant ni Christ. Jesus sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang pari na mag-preach ng priest man diri gitagawag lang ako ng pari para magtudlo sa maayong balita sa Dios para maging banal at katanggap-tanggap na opiring ng mga Gentiles sa tulong ng Holy Spirit. Ang pangutana ko mao, asa man siya nagserbisyo ani bilang isang pari? Sige, serbisyo bilang isang pari. Nagserbisyo siya nga to sa mga hintel. Nagbalay sa simbahan na to yung giserbisyuan.
Wala po nganli ang usang ngalan simbahan. Ang gingon diya, amino sa wala man nganli, paminalitan. Buhat kapitulo 11:26 ginganlag magkristohanon. Kristohanon ang tawag. O na inyo lagi nang iklim nga Romano Katoliko dayon to. Lisod bukay na mong klim-klim tao eh. So iya giserbisyuhan ang mga hintel. O ginganlag Sakto mga gid na bro, bro. kristohanon. Oh, bro. Sakto gid itong imong giingon, lisod jud kayo mag-claim. Lisod kayo mag-claim kung why ni claim. O mo lagi na ang gibabasa diya, mo lagi na pamina sa. Mo lagi na lagi mingon dahil muklim ang godan yung mga kauban nga si Pablo Romano Katoliko pares dito. O Ay, asa man siya, unsa man gitong kuan na bro, nga diin sa nagserbisyo sa pagkapare, unsa man simbahan na to yang giserbisyoan. Ang kuan makristohanon lagi yung mahintel. Lagi unsa man to, unsa may tinuuhan na tong mga Kristohanon. Unsa may tinuuhan na tong sabat keeper na sila. Lagi sabat keeper sila, pero unsa man tong iglesia ha nga diin sila nasakop nga nagsabat pod sila. Sakop to sila sa pag-convert na ni Pablo. Sakop na diya sa unang mga gingalag magkristohanon sa mga apostoles. Unsa man to? Si Kristo di ba gatukod gatukod di ba si Kristo gatukod bro. Di ba si Kristo gatukod og iglesia sa San Mateo 16:18? Yeah. So mao gyud ang simbahan na, mao na simbahan na ang gipasakupan ni San Pablo, tama? Oo. Unsa man ang simbahan na bro? Sige. Okay, unsa man ang simbahan na? Unsa man ang iglesia ha nga gipasakupan ni San Pablo? Nag-exist ba na hangtod karon? Nag-exist yun na pero wala paminaw sa wala na siya nganli unsay pangalan sa relihiyon. Tanawa sa ato pa di ay. Sa futubag nako. Ay sa. Futubag sa ko pati wala sa futubag. Wala nganli unsay pangalan sa relihiyon. Kayo magiskutag ngalan sa relihiyon, naidagan mabasa na iglesia sa Dios, na iglesia ni Kristo, na iglesia sa panganay, na ginganlag Kristohanon. So kung gamiton nato na so paglibog na ang matawa na. Ang gikuan din ang gipunting yun, mao gyud ni ang pagtulunan. Panaglitan kini gingon diri sa amino sa na raw. Buhat kapitulo 20 basa ko ha. Buhat kapitulo 20 para may balota. 24 bersikulo 14. Yara basahon sa 14 para makibalo ka. Inoon ipahayag ko kini kanimo nga nabaha sumala sa dalan nga gitawag nila pundok. Ako magasimba sa Dios sa among maginikanan. Unsa kuno ang ngalan sa pundok? Kinganlan og andalan. Unsa andalan? Wala pagtulunan man eh. Sumala sa Jeremiah 6:16. Nga pangitaan dalan aron makapahuli ang imong kalag sa ato pa pagtulunan sa Dios. Muna itinuod nga pagtulunan. Dili kay basihan ang pangalan simbahan. Mao na dili na mao. Sige, so, wala dili ta magisgot og dili na to naisgutan ni ngalan. Ang pangutana nako kay nag-exist man ka na simbahan na karon. Asa man ang simbahan na nga nag-exist karon nga matod nimo kanang gipasakupan ni San Pablo nga nag-alagad sa ingon nga pare. Nag-exist din na hangtod karon. Asa man ang simbahan na ron? Okay, kana simbahan. Walay lain ang nagtulos ka maturan nga nag-exist. Only the Seventh-day Adventist nga kaniadtong karon mao ni siya ang gidala nga pagtulunan nga giwala na. Wala na gitulo. Yes, tinuod na. So, pagtulunan sa ato pa di ay nasakop si San Pablo sa simbahang Adventist, Seventh-day Adventist General Conference. Okay, wala ko pinaw. Wala ko nagingon nga si Pablo nga sakop sa General Conference. Ang pagtulunan nilang Pablo sa apostoles, walay kalainan sa amo. Pareho sila, paralitan, sabat keeper sila. Dili nga og mga hugaw nga baboy. Maupod mi. So dili basihan ang pangalan. Bro, kundili, paminasa. Kundili ang pagtulunan. So ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist, dool kayo diyas bagong tugon. Pananglitan, sa ato pa. Bautismo. Lagi. Sa kadali lang. Okay, sunod. Lagi. So, dool man ka, kung dool sa pagtulunan, pasabot ba nga, mao na ginay tinuod kay dool sa pagtulunan? Tinuod yun, okay. Basahon ako. Dool, yun na. Kaya gano'n man. Niya, panaglitan ha. Sige, ang basahon dire. Sa 1 Tesalonica 2:14, mag-awaton kamo sa iglesia sa Judea. So kanang Judea, mao man ang mga apostoles, mga pagtulunan ani bro, mga apostol. Bro. Ang giingon ni San Pablo, pare gid siya, di ba?
nasa Biblia ato sa sulayag ukab ning Biblia sa kay nasa buhat 14 22 correct me if I'm wrong basahon sa nako dire 14:22 22 tanawon sa nako na ha. Okay. So, umani ba pwede ko mangutana sa imong karon pod? May problema. Kadali lang ha. Sige. Karon kay naaman niingon man si San Pablo sa buhat atong tanaw na. Buhat 14:22. Correct me if I'm wrong akong basahon ning Biblia nga akong gidala pinakakaraan nga translation sa Biblia. And when they had ordained, ningon si San Pablo ha. And when they had ordained to them priests, nag-ordina silang mga pari in every church, kada simbahan, and had prayed, fasting, they commended. Buhat 14:22 sa Bibliang Duay Rhyme Translation. Sige, So si San Pablo, nangordina silang mga pari, kada simbahan. O nya matod nimo, nag-exist ang simbahan nga gipasakupan ni San Pablo hangtod karon. Akong pangutana mao, kinsa ba di ay nga simbahan nga nag-exist karon nga naay mga pare? Okay, subag ko. Kami na ha. Wala na lagi pare karon. Kay Ako mangutana na bay pare. Ang akong pangutana, kinsa nga simbahan karon nga nag-exist nga naay pare? Natubag naman ako na. Wala sa simbahan na, wala pare. Simbahan karon nag-exist pare kay tagingon biya si Pablo sa Hebreo 7:12, ilisan ang pare, ilisan budang balaod. Episode 4:11, nagingon ni pa si Pablo nga ang gasa pastor na. So kanang simbahan nga giskutan ni Pablo, wala lain ang dola na mo ang Seventh Adventist. Di ba? Si Pablo dili manguros paminaw sa. Si Pablo wala ni nagwalig purgatorio. Na matod ba sa mga Sibdiban si Pablo saan na imong purgatorio brad kay layo na kanang panguros layo naman na. Dili man daga pokus sa tas pare. Muna nga layo ang pagturunan si Pablo og sa Romano Katoliko. Sa akong gingon mas dool si Pablo sa amo kay pareho may do may pagturunan dili sama sa inyo. Muna nga dili siya mahimong pare sa Romano Katoliko. Kundili diya sa kining panahon sa mga apostol ang ilang gitudlo mao gyud ang kasuguan sa Dios. O mo na ang gitudlo mo dili sama sa inyo karon nga angkon lang. Sige, ang akong pangutana ba? Kinsa mang simbahan na karon nga nag-exist nga naay mga pare? Mura man akong pangutana, di ba? Natubag man ako na nga wala na lagi nag-exist sa mga pare karon kay wala ko si mangutanag na abay nag-exist nga pare, wala ko mangutanag nag-exist pa ba ning pare karon? Wa. Kinsang simbahan na nga nag-exist karon nga naay mga pare nga matod ni San Pedro, ani San Pablo, nag-ordina silang mga pare kada simbahan. Okay. Tito kapitulo 1 bersikulo 5, nag-ordina gyapon silang mga kaparian kada syudad in every cities the ordained priest. Ang pangutana ko mao, kinsa ba ang simbahan nga nag-exist karon nga naay mga paring ordinado? Okay, mo tubag ko. Sabi na ha. Sa inyong Katoliko naay pare, pero sa Biblia wala na. Brad, wala ko mangutanag sa amo bang Katoliko na abay mga pare o wala. Ang pangutana ko mao, kinsa nga simbahan karon nga nag-exist nga naay ordinaryo, naay ordinado nga pare. Okay, mo tubag lay ko mo tong tubag ako. Nagingon ko nga wala nag-exist pero naay mapare karon nga wala nagikan sa Biblia. Mingilutaw ra ng pareha. Bro, akong klarohon ba? Wala ko mangutanag na bay nag-exist nga pare ron nilutaw. Ani ba? Kinsa bang simbahan na karon? Daghan kay brad ay Mormons, na mga gitawag na tong Pentecostal, Alliance, Methodist, Baptist. Mga gitawag na to Anglican Church, to ay mga Pilipinista. Kinsa bang yung simbahan na nga nag-exist karon gikan ni San Pablo panahon ni Kristo hangtod ni San Pablo na convert siya nga nag-exist hangtod karon nga naay mga ordinadong pare. Okay, mo tubag ko ha. Ang imong pangutana sayop gyud. Kay tubag ko na paminaw sa paminaw. Minganaw ninyo og sayop. Ang Hebreo 7:12 ilisan ang pare, ilisan ang balaod.
So kay ilisan ng Ay, balaod, wala ni pare. Paminaw sa ato pa wala na nag-exist. Pero sa inyo, kamo na padayon nga naay pare gyapon pero wala na sa Biblia. Mao na biya nasa meron akong live. Ang tana ko, ambot lang asin ng gikan pare sa Katoliko nga ilisan naman ang Dani pare. ba? Ani ba? Diba? Wala mo ko mangutana giilisan na baning pare kay og giilisan ng pare di si Kristo din na pare unya ikaduha si San Pablo din na po mahimong pare kay Iya, ilisan na okay. magka. Dito Nagaro ba na pangutana nako. Kinsa ba yung mga simbahan na Anglican, napoy pare sa Orthodox, napoy pare sa gitawag na to og Pilipinista, naay pare sa Roman Catholic Church tanan nga nagdala karon og pare. Asa ani nga mga simbahan nga nag-exist gikan ni Kristo hangtod ni San Pablo hantod karon nga dunay mga pare nga ordinado. Kay ang pare sa Pilipinista nasad sila. Napoy pare ang Orthodox Church. Nasay pare ang Anglican. Siguro na sila pare. Adun to kung pare ba na ilaha o pastor. Kinsa man gyud ani asa man. Okay, tubag na nagtubag na mo kayo na. Balik-balik na akong tubag na ako. Wan Kami na mao sa- ngutana kog science tubagon ko nimo Pilipino. Lisod po kayo, sumpay ko karon mingon ko nga ang kanya to nga pare paminaw sa mingon ko karon nga ang mga pare kanya to nya nagkikisangtod karon nagpadayon. Lisod po kayo nga sakyan tanga nga ang pare sa Tanawa Katoliko. ha, Brad. Paminaw sa. Alam Sige. mingon ko karon paminaw, alam mingon ko karon nga ang pare sa Katoliko ang pare sa Bagong Tugon nagkikisangtod karon napangutana mo kinsa ni nga pare. Alam mingon ko nga Romano Katoliko. Sumusay pa kung tupad, Ay. kaya nga naman, paminaw sa. Dali ha, kadali ha, kadali ha. Kaya ang gingon sa Kung sakyan man gud nato, bro, kadali lang bro ha. paminaw sa. Kung sakyan man gud nato ning imong palusot bro nga wa nay pare kay si Kristo ray katapusang pare unya Oh, kung tinuod na. ilisan ang balaod ilisan sad ang pagkapare Yes, tinood na. karon Mabasa man. kung si Kristo ra ang pare wala nay lain ngano nga niingon man si San Pablo nag-alagad ako isip pare Desa Okay, ato pa matubag di ko. ay, wala gid na gid ay pare. Karon ang pangutana kay igiuyunan man nimo nga si San Pablo pare di ay. Apan dili lang pare sa Roman Catholic Church kay mato nimo pare sa mga Hudyo. Now sa daghan kayong gadalarog pare nga matod nimo kana di simbahan nga nag-alagad si Pablo isip pare nag-exist day na karon. Oh. Ang pangutana, unsang simbahan nga nag-exist karon gikan ni Kristo hangtod karon nga diin si San Pablo na convert nga na ay mga Wala. ordinaryong pare. O sa man simbahan na Alliance ba? Okay. Methodist, Baptist o sa man ani? Okay, mutubag ko ha. Paminaw sa ang tubag kayo sa Sige, pawi. sige. Ano laban minar ko. Paminaw sa balita nga bersyon ang mabasa pare sa Roma 15. Sa balita nga version. Sa balita nga version. Balita nga bersyon. Inyo ma'am. Sa may Baya balita. balita dili kay balita. May balita nga bersyon. Ang mabasa dia pare. Kung mabalik ka sa original Greek, walay base, walay pare nga mabasa dia. Ang nasulat dia ministry. Lagi Kunya lagi. karon paminaw sa ang pagkapare ni Pablo dito sa Saul pa siya Saulo. Pag mo na niya gitawag Ulo. siya ni Kristo, naay mo na siya. Asa sa hulo sa naimong Paminaw sa sa hulo sa naimong pare? paminaw sa Saulo, naay mo siya pare sa Saulo. Dio. Pag abot na sa pagtawag niya kang Ginoong Hesus, naay mo na siya apostoles. Nagingon siya nga katapusan siya nga apostol. Sa ato pa day nawala yang pagkapare Brad. Sa dang gitawag. Oh, wala na. Wala na yung pare. Wala na siya nagkuhan kay papas naman tong mga seremonyas. Sa Hebrew Sige, sige. 12, ilisan ng pare, ilisan po ng balaod. Karon ilisan man mo to nga angga sa pastor na kaya gisulat sa Hebrew episode 4:11. Mo na nagingon ugay na ang imong pangutanan sa Job kay nga naman wala na Sige. Sige, kadalang. Ayos ako sa pawi. Wala na nag-exist karon ang pare kay nga naman giundang na ang pare nga tawhanon. Ang pare ni Libig sige. na. Unda ka na yung pare sige. karon nga milutaw. Muna nangutana ko. Sige. Ambot lang aso Sige, ni sige. pare nga wala Sige. authority. Brad. Wala ni authority nga gitulong sa Naa ba Dios. kay kadalang, naa ba kay mabasa nga si San Pablo sa wa pa ma-convert into Christianity, pare siya. Naa ba kay wa? O kana sa baga Saulo siya, pare naman siya. Nasa Galacia. Asa man na to mabasa nga. Pare sa Ang term sa ulo pare. Pwede ka kabaluan. Sa- Siya pare de. Pasaha sa Kadaghan unsay yung sita mga sa kwan. Biblia nga sa wala pa ma-convert si San Pablo, pare siya.
Unsa day meaning ani sa ulo? Sa kuan, tining sa pare sa audio sa Sanhedrin. Ako ni sa position, wala ka balwaan eh. Listen Kadali lang ba? Lagi. Pasahon ako. Unsa may meaning anang gitawag na tog Saul? Meaning Saul? Oh. Ay research para makabalo kung sa meaning sa Saul. Sige. Saul, ikaw may akong gipangutana, ana. Ang babay research dia. Akong tanawon dire, kung sa meaning sa Saul. Unsa man? Sige, ato basahon yung si Pablo pare bagyod. Sa Galacia. Yan Di ba? Nga akong pangutana. Kaning term sa ulo. Unsa may meaning aning sa ulo? Saul sa in English. Saul. Nero. Kay kamo nakadungog na may tungod sa akong kinabuhi kani diya tinuuhan sa mga Hudiyo. Kon giyon sa ko pagluto sa Dios, hilapihan kayo paglaglag. Dai sumpay tas man ni dire. Nya pa dire. Diri sa buhatin sinapo diri basapod. Asa mabasa nga kanang term Saul pare na? Ay wala ko ingon ang pulong Saul pare. Si Pablo, si San Pablo, sa wala pa siya na-convert into Christianity, nahimo siyang pare. Basahi ko sagsita sa Biblia nga si San Pablo pare sa una. Sige, basahon ako basahon sa akong teksto kadali ha. Kung magakamagdali, sa pagtawag na ako. Wala, ngita sa gahuat ng bugo, gawat. At least nga nagit tayo ebidensya, siring mo ni ato. Is na natin ebidensya. Sige. Sa buhat, kapag kadali lang ha. Buhat, nabi pagitawam si malangan tani kadali ha. Sige, kadali lang. Narapan. Sa pangitawon ba ako lang isin sa imo kay pangitawon ba din nato sa buhat kadali lang. Sige, dili natin pamugos kay wala lagi na, way mabasa na. Lagi. Wala na. Pagtuwad-tuwad ito ng Biblia, wagi mabasa. Saman, buhat noibe, kanang buhat noibe nga naingon si Kristo ni San Pablo, Saul, nganong gilutos mo ako. Alay po na siyang bersikulo. Basta kay na ko yung ipabasa ni mo. Kuwani bro, dibihan na to na, kay wala lagi na mo, magmanta na, magsitag ko kay. Ano bro, pag-ingon ni San Pablo, gipili ko ni Kristo para mag-alagad o magserbisyo. Si pare, namakak siya ni wala. Sa may balita, mabasa na siya, may problema. Dili, Pinoy version na kong gibasa. Dili mayong balita, Pinoy version kay bago ko ng mayong balita nga nasa mga porsyon na nga di niyo tuungan. Pag-ingon ni San Pablo, pinili niya ako para maging serbante Christ Jesus upang magserbisyo sa inyo bilang isang pare. Ako pangutana na namakak ba si San Pablo ana o wala? Okay, kana nga version mabasa. Pero ang tinoda na si Pablo Apostoles. Dagan may ma-version karon mabasa nga si Pablo pare. Pero kung atong tanawon sa pinakaunod, taminaw sa dagan to sa Greek, minister gyud na nakabutang. Minister gyud na. Way bro, problema dili lang ta sa kwan. Dili lang ta mo mention anang mga Greek bro kay in the first place wala po taan ang original nga manuskrito. Kung ato nang sakyan ng imuhang pare dia, tato pare sayo po si Pablo pagsulti niya siya po apostol, di ba? Wala problema. Nasayo pa si San Pablo, bro. Kani akong pangutana lang. Nasayo pa si San Pablo sa pag-ingon nga siya pare. Okay, tutubag ko. Si Pablo diri sa version dili pare ang nakabutang, pero kana nga version abasa nga pare. Kana nga version dila tuhan yun. Kay kung atong tanawon wala ko mangutana nimo og tuuhan ba nimo ni? Namang ko pinag-version sa Bible nga naay pare, pero kung dagan to sa original dili gyud na mabalik sa pare. Ang nakabutang diya sa English minister. Basahan ako lagi wala man ko sa English ha. Tanaw na to sa English kung pare ba priest sa English priest man. Sige. So nakabutang dire minister man, ministering ang nakabutang. So bora kana mga version imong gibasa diya dili ya po na mabalik. Kay abi nimo daghang kay version karon nga mabasa pero wala man ko mangutana og nabali ba na nga bro. Tanaw ha, wala man ko mangutana nimo
namali ba ng Ano, bersikulo decide, ha? Wa. Ang ako lang is, Oo. namakak ba si San Pablo ana? Wa. Dili man sa si Pablo nagsulti ana. Kay kana nga pamina sa Ang Bisaya Roma man na. 16, O wala, 15-16, basahan ako. dili si San Pablo kay Surya? O sige, basahan ako diri si Pablo. Roma Ah. 15:16. That I should Dili be si the Pablo kay minister. Surya na? Pamino. That I should the minister of Jesus Christ. Ministering the gospel of God. Wala may pare diri. O nakaroon Lagi. patuhon ko na imong version nimo pamino Di, sa. tinuod man na bro. Sa kanang tinuod na- gibasa nimo, tinuod man na kay nganoman. Ang tinuod nga ministro sa Dios mo ni mga pare. O lagi unya karon patuhon man ko nimo mga pare. Tanawa ra lagi. Ay, imo man O ipalabas lagi. pamino sa imo man ipalabas nga si Pablo pare anang version. Ngano mo tuo man ka anang version nimo nga kana imong Pinoy version nga pare ni kabutang. Ayo pa Wa may problema na kay tinuod man na. Pero nga akong pangutana, nasayo pa si San Pablo ani wa. Okay, dire sa Pablo wala masayo pero dahil sa yung version na basa ang nasay pa na ang nagsulat. Ang nagsulat Kasi nasay anang pa version. Oo. ang nasay pa na nagsulat. Okay naman. Abot dire minister man ang nakabutang. Dapat ang nakabutang Sakto dire. lagi na. Palagi Sakto man na. Nga ang tinuod nga ministro mga pare. Mo na lagi lagi palabas ninyo si Pablo. Mo lagi. Makasulod ang inyong si Pablo Romano Katoliko. O di mo na si Piat. O sa Dera ha. Bro, kani King James version nga nay logo sa 70 Adventist ha. Sige. New King James version. Revelasyon 1:6. Di lang kay si San Pablo ha. Dera ha. Revelasyon 1:6. Niingon jud si San Juan. Revelation An na. us. Hindi na revelation. Sige basa. Sige. An us kita had and has made us king and priest to his God and Father. To him be glory and domination forever and ever. Amen. Atong basahon na, priest ang nabasa ha. Binisaya ta. Mayong balita Biblia. King James man na. Atong basahon na, mayong balita Biblia ha. Ale, ba kabalo ng Atong basahon ni. Sa kadali lang kay mangutana ko nimo. Sige. Gihimong usa ka gingarian sa mga pari aron magalagad sa iyang Dios ug amahan. Yan ni Kristo ang dungog gahom ug himaya way katapusan. Ang pangutana nako ani, ang mga apostoles si Kristo mga pari man di ay base ani. Nasayo pa si San Juan ani wala. Okay, tubag ko ha. Kana pare dili na pare nga tawhanon. Kami na sa ay Lagi nasayo pa. Ako mangutana kung unsang klaseng pari ni tawhanon ba ni. Nasayo pa si San Juan ani wa. Okay, motubag ko ha. Kami na sa aron makabalo ka. Okay. Kanang pinadayag 1:6 riya, pinadayag 5, tapugan ang basa sa pinadayag 20:16. Kana siya dili na tawhanon nga pare. Kana siya spiritual na. Ikaw papadalitan. Kung nakas ka maturan, kung nakas sa GBL20, na-presentar ka nga pare o pres. So walay problema nga kana sila wala man naman sayo pero dili na sa pare nga tawhanon nga sama karon ba nga nay pare nga magdumala wala na siya. Pero sige. maluwas na ka Balikan niya po na tutong isyu ha. Kami sa diyang naluwas na ka kung nibalik sa Ginoo at presentar ka pare. Usa basa pinadayag 20 bersikulo 6. Sila may mga pare ko ni Kristo. Na so mga pare di ay. Tuloy kini mga pastor pagsagas langit way luna kay mga pare may na dito. Are balikan na to ni isyu. Pamino sa dili na pares katoliko wala bigyan yung nga pares katoliko. Lagi mo lagi ni kung i-deny ni mo nga dili pare sa simbahang katoliko, tubaga lagi ni akong pangutana. Unsang simbahan nga nag-exist gikan ni Kristo hangtod nga na-convert si San Pablo nga himo siyang pare nga na ay mga ordinado na ay mga ordinado nga pare nag-exist hangtod karon kay ingon man si San Pablo and we ordain priests in every church nya matod pa sa Tito 1:5 nangordin na kami mga pare kada syudad ang pangutana lagi mauni unsang simbahan nga nag-exist gikan ni Kristo hangtod na-convert si San Pablo nga na ay mga ordinadong kaparian. Okay, mutabag ko. Kami na sa kanina ako na nang gitubag. Nga dili lagi ang imong
pangutana. Wala akong kay mangutana ganuman. kana akong Wala pangutana na lagi sayop ba na? nag-exist. Sabi no sa, wala na lagi nag-exist. Kaya nga naman, ibasa na ako sa Hebrew City. Kung ilisan ng pare, ilisan po ng balaod. O nagkaroon, imo ipa-exist, wala na eh. Wala na, kay nag-iskot naman si Pablo ang mga gasa. Dara. O sa may gasa, Bro. pahatag sapaw-sapaw, kay magtubag ko. Maulagi na lagi, mutubag ko, sapaw-sapawan, tani mo. Sige, O sige, niya, ang minar ko, gasa, minar ko. mga Wagi pastor, matag ha, way matag, way mga matag. pastor, mga propeta, magtutudlo. O na nga, sa'yo pangutana, kaya yun, wala na mag-exist. Imong gibasa Ah, sa sige. nga naay mapare nga giordinahan kami no sa ibalik ka to sa original sa English dili na pare dia giordinahan dia mga ministro Sige, mangutana ko. nakasulat Wala Eh. natag ha, way natag tubag. Mangutana ko. na ako'y nahatag na Naabay tubag paminaw akong sa nahatag na naabay tubag, obispo paminaw sa- karon. Ay na lang kay wala man jud kay mahatag nga simbahan sa tong simbahan sa ingon lang ta kag Anglican Tinod Church bitaw ta nga brad. walay mahatag kay wala gyud nag-exist ka ni kay ilisan ng pare So ilisan wagi po daw, mahatag balaod. jud na nato na ginuto natin suwajud Oo, ya mo. mao gani. Kay magkalingot Ano ag yan? balik-balik ka na dira Oo. magyapo ka katubag. Aniya. Natubag Nabay na mga obispo tanang. ang Ay, pag-ingon, Seventh-day paminaw sa- Adventist General Ayaw, Conference. pag-ingon. Nabay obispo og paminaw mga sa- dikon. Ayaw sa pagtubagwan. Ay bagingon nga wa matubag. Itubag na ako nga wala na pare nag-exist kay pulian ng pare. Lagi pulian po ng natubag, balaod. lagi natubag lagi O, ni mo pero di lang mao. Ano sa yun? pangutana. Sayop man yung pangutana kay wala man nag-exist na. Ay dili lang sayo. Nag-exist. Sa Oh, lagi ba? wala diya. Dili biyaan na lang nato na kay wala Lagi, gyapon wala wala. man jud tay wa mo kay matugan sunod. na. Ang ako Okay, ba, sunod. ang Seventh-day Adventist General Conference nga imong Oh. gipasakupan karon, naa ba na siya ay mga obispo og dikon? Nawa. O kanang mga kuan mo elder mo na sila, elder. Dili, Pwede huwag ko. kumutanag Wala ang siya, elder obispo. dikon ba na? Wala may pulong obispo na Samoa. Naaba mo'y wala na obispo sa mga nga elder ordinado diya sa paminaw sa naaba mo'y obispo nga ordinado og dikon nga ordinado wa. Kaya mo, kuan na dire yan ang mga deacon ta, mga dikonista. Giordinahan ba na? elder. Giordinahan ba na? Aw giordinahan gini mga pastor, na giordinahan gini kay sila may nangulo sa simbahan karon. Tingnan na sila Sige. elder. Kaya naaman sunod. dire sa Biblia kung basahon King James Version ha. Philippians chapter 1 verse Oh. 1. Paul Okay, and basa. Timothy, bondservant of Jesus Christ, to all the saints in Christ Jesus who are in Philippi, with diha pinaagi with the bishop and deacons, obispo ug mga diakono. Karon ingon nimo naa di ay obispo og deacon katong gingon nimo mga elder ba nga ordinado. Ang gaordina mga pastor. Ang pangutana ko mao, basahi ko og sita sa Biblia nga naay pastor nga gihatagan og otorisasyon nga mangordina og obispo og dikon. Ana kato di gibasa na ako nga sa pastor. Sita sa Pwede pulong ba na? tagay ko ha kanang mismo nga ay piso wala Episo 4 gasa man na Pero gasa man na wala mo kumangutana og gigasahan ba ang pastor. Oh. Ang akong pangutana, may mabasa ka ba karon sa Biblia nga dunay pastor gihatagan og otorisasyon nga mangordina og obispo ug mga diakono sulod sa simbahan? Okay, matubag ko. Ang among dako-dako dire mapastor. So, pangita kang litra por litra nga mabasa. Ikaw ingon nga dili litra por litra kay masabot. So, Di, nami pang Brad, pastor. Paminaw ay sa. Sa kadala nga akong klaron Matubag ba. ko. Ayaw Matubag sabta mo na. sa Matubag kadala. ko sa pangutanan mo. Lagi. Oh, sige. Ako sa klarohon daan ba? Ayaw sabta nga nangita ko nimong litra po litra imong i-conclude nga ikaw gani kung kay matag litra po litra kay ingon nimo kon inyo maning baruganan nga was Biblia di gyud mo manuo. O bitaw Sige, ni Bible Brad. alone ra mo. O sige, Bible alone ta. Basing the Bible itself. May mabasa ka bang bersikulo sita sa Biblia nga dunay pastor gitagaag otorisasyon nga mangordina og obispo og diakon? Nawa. Lagi. Kada rin sila ni Kwan, sila ni Unsay sita? kada di episode 4:11. Pastor na siya. O niya, ang amo Ano ko mangutana og paminaw sa lagi. Ang among pastor, Sa- paminaw sa ang among pastor mangordina sila mo ilanang ampuan, ordinahan. Para ko sa inyo god nga naipare mordin sa mga obispo, sa mga member ba.
Inanda rin yaman mag-istorya. No? Inanda ba? Kuda nga, ang iyong pangunta nabay pastor, kada rin gingon na ang gasa nila mga pastor. So, among pastor mo na Wala labalako man ko mangutana, Brad. Okay. Wala man ko mangutana og ang Oo. pastor gasa ba. Ang akong pangutana, unsa may sitas na tumabasa karon nga ma-prove gid nato nga gitagaan sila og authorization nga mangordi na. Kay in the first place ang gisugo ni Kristo rabas Biblia, San Mateo 28:19, San Marcos 16:15, Oo. mga apostoles ra ba? Oh. Ah, Okay. hatagi kog sitas karon sa Biblia nga dunay instruction ang Dios o bisan si Kristo nga dunay pastor nga gihatagan niya og authorization aron mangordinag og Okay. obispo ug dikon. Dire si pastor, si Kristo ang basa dire pastor siya. So nangorden si pastor. Pamina sa tab kita kan Bible na ako gibatan na tanaw. Oh. Pasahon ako dire si Kristo pastor. O niya si Kristo nangorden og mga apostol, mga deacons. Unsa? Pamina sa Unsa nang O, mo lagi na unsa lagi nang ko. translation na? Unsa ang translation na? Tagalog ni nga Bible, Tagalog. Unsa lagi Pastor na? ba, Mayong Andre? balita? Di wa abot sa ni nga King James siguro tanaw na. Ah, Nero. Ilan nila lang ha. Unsa- Mamlay mabasa dagan dire. unsay title Dagan ana? dire, Unsay ang title? pulong Ang sa Dios. Biblia, ang Biblia? Ang pulong sa Dios nabo dire ang pangulo mao may mag No. Unsa nga translation na imong gibasa kay sundan ako na dire? Oh, sige, now am sa nga version na. May balita siguro ni or kuan King James siguro ni. King James na ang Banal na Biblia. kasulatan banal na kasulatan matanda at bagong tipan. Oh, kuan ni Ah, King James na. Okay ni oh. Mabasa dire pastor. O niya si Kristo. Asa mabasa, pastor? Asa mabasa dia? Tagalog ni. Matthew Si Kristo 3. dire, nga na po siya pastor. O No. Ato lang gamito ng common sense si Pablo, si Kristo, iya yung ordinahan ng apostoles. Diara, Pero Brad, apostoles- palihog ko no kog basaan ang imong Biblia sa Hebrehanon 3:1 kadali. Hebrano 1:3. Dili. Hebrew 3:1. Hebreo 3:1. Tagalog, yung Tagalog? O kana mong giawiran. Sige. Imo may mong gigamit ako bitaw Hebreo nang sundan na. 3:1. Mm. Atong basahon. Kadali ha. Kaya nagawin ko sa cellphone, wala ko nagtangustan. 3:1. Bro, manihapon na ra ba ko, bro? Kung kuha na lang ha. Last na lang siguro ni kay kutoy na kini kong tiyan. Kadali ha. Kadali, gamay lang kayo. Sige. Tanahon. Pilit-pilit. Laton ako na. Hebreo 3:1. Okay, nyarang, basahon diri. May gabi dia, si mo amigo si Dan Masin, no? Gabi. 3:1. Migo. Kay mga banal na kapatid, mga may bahagi sa pagtawag sa kalangitan, inyong isipin ang apostol at dakilang saserdote sa ating kinilala si Jesus. Sacerdote di ay. Saan na sacerdote, bro? Oh, pare, watay, Saan mo na sacerdote? ako sa kang Kristo, watay problema na, kay spiritual man siya, nga spiritual. Sakto. Sakto Pero di ay. dili sa kuan, Levitico sa Mateo, si Kristo, gingan lang pastor, bisan sa uwan. Oh, so, atong, man pangutanan nimo, golden ba na? sakto man na, bro. Natural, Bro. golden good. Tama man na si Kristo pastor kay pare man siya. Nya kaning mga pastor gapapare-pare wala ni. O kani pong mga gapapastor-pastor nga dili pare waja po ni. So, tarwa ha, sige, basahan na ito diri ha. Okay. So, inani na lang akong basahon diri. Alingaw kani mo. Sige. Atong basahon diri ha. Oh, para yun nga Taga-asa gali taga Cagayan ka no? Oh, nga man, ani ka diri? Sige mo na sila kuan bro. Sige mo na silang dinhi sa kaso. Sige mo na sila og preaching diana sa dinhi sa kaso ba mga sipi na sige mag-preaching anang plaza. Wala ka motunga. Daga akong gusto umana ko diya kanang mag-public ni. Kana masebe diya. Ingna sila nga. Pwede ra man ka. Dili kay di man. Pwede ra man ka modol dito mangutana ba? Utana ka dito. Brad, tana ko uy na tong amigo diri si Rinya nali Brad. Dili na Pwede kailangan man. mutana ko dito kung mutana ko dito. Kasi ang bulabog ilahang gikuan dito, maulawan na sila ba? Kung mutana ko dito. Oh. Kunya nga akong gikuan ni Dennis kinanghagat man ang debate, sila paimon ko og letter.
Dili na kinahanglan nga maghimo og glitter kay ang may tabo mo na maghimo og glitter matawagan na ako mo'y nanghagit. Ana man ang labas. Oh, ang ba? gusto nako magkita mi mananghid mananghid ko diri sa mong labaw. Pastor Chris Bacalares nga duwe debate. Mananghid maabot sila nga pananghid kana magpirmahay mi mag-public debate mi. San kinsa da city sa Cagayan. Oh, ano yung gusto. Pero bingon sila mga pangay glitter yatag sa mo. Ang matawagan na kami nang hagit. Dili na mo kinaya nga manghagit mig debate public. Pero ibutang plural puro walay hagit pulong hagit. Mas maayo siguro mga tubang nga hindi na lang nga kuan debate. Oh, ba bro si Dan Masin okay no. Masin na kay kuan ani bro Dan Masin. Unsa may kasultin mo ni bro? Maniapon sa ko bro, maniapon sa day ko, mabalik ra ko nya. Bana, mangi lagi panyapon basta nasi Dan Masin. Oh. Unsa man? Makatag nagpagkaon Dan Masin ako. No. Pwede pagkaon na mo gungit na lang diha. Paghungit na lang diha na live kay unsa may cancer na ning isa, unsa may tuyog tumong ni sud dire. Unsa ko na itumong nimo? Suladan. Tingog. Pwede pa dog, nakamute ka. Magawas na ka bro Eugene? Sige, unsa may cancer nimo? Sige, Sa issue ninyo dito. Si Pablo, may tungod kaya. Ako yung mga tanan nimo bro Eugene. Unsa man ni Jeff? Unsa pamaagi nimo ani? Abot sa inyo, kung nasa sugot ka, mangutana siya. Ako, di lang ko mangutana. Pag nasa cancer, di pa pangutana niya kay lamig na kay panihapon oh. Di, pangutana. Ako dai mo iba kapangutanon ba? Okay. Ako pangutanan ninyo bro, kini bang mga balaan nga kanang giingon ninyo nga mga santos maora ba na ang gitawag nga balaan sa Biblia kanang nadeklara nga gikanonay sa mga pari ninyo? Maura man na. Maora na ang ma-recognize. So sa ato pa ang dili ma-recognize sa inyong mga papa nga balaan, ang dili ma-recognize mga yawa na sila. Dili po ta makaingog mga yawa. Take note na to, dili lalim ang magkanonay og santos. Mabita ni susulod sa simbahang Katoliko, natay gitawag na tog All Saints Day. Kay gihandom nato ang mga kaigsoon, ambot nang kakamog, dabaw mo'y paghandom, sa bagay, di mo mo handom, kay ambot mo yamoy mga santos. Gihandom namo ang mga kaigsoon na namo nga nangamatay na nga na santos man wa gipang deklara sa simbahan kay di lalim magkanonay og santos. Pero na santos na sila ha. Amo man eh. So para mahimo kang santos sa inyo ha, inyong pagtulunan para mahimo kang santos kinahanglan gyud kang i-canonize sa mga dili ari ninyo. Dili ani ha. Kung para mahimo kang santos, pagbinuotan ka, tuman ka unsay naa sa simbahan, maghimo kag mga good moral, maghimo kag mga maayo nga sarang makapasantos nimo. Karon unsa man ang gitawag natong kanonisasyon? Ang kanonisasyon ang pagdeklara na sa simbahan nga ikaw tinuod gyud nga santos jud ka. Kay mura man nag-imbestigahan ka ana ba? Nga mura bitaw ani ko ano nga kanabang nangawat ka ba? Di ba under pa man ang nangawat og ining investigations barangay og tinuod bagi kang nangawat kag manok didto kamunggay og kapayas. Inana la siya. Pero kani ato is pagsantos man eh. Mao na nga ang simbahan para ma-prove nga kining tawhana usa gini siya ka santos. Mo nang do na tay gitawag na to og investigation. Jadi lalim ning magkanonize mag-investigate pag mapamatudan nga kaning tawhana santos gyud ni siya. That's why ang simbahan mo deklarar ana. Mo nang do na tay gitawag na tong kanonisasyon. Sa inyo ha, wa mo'y kanonisasyon kay in the first place bisan pag naa mo'y authorization gikan sa inyong founder, wa magipon mo'y santos di ana. Isa may asa man nimo na nabasa bro sa amo ang mga basahon nga nagsulat nag-ingon amo basahon wa ni mga santos. Wa
Sa may santos ninyo, be, hinganli ko no, bisag isa lang kabuok. Tuma, day na. Naigor day ka. Muna di ha. Sama ra ko danang moingon ko ba nga. Sama ra ni ani ang moana ko ba nga. Paminaw sa. Paminaw sa. Sama ra ko ni moingon ko nga. Kinsa may gaingon nimo bro? Nga are ba ani istorya ho? Kinsa may gaingon nimo bro nga wa mi kwarta. Og da kay kwarta di pakita ko kwarta. Wa kay makuod da, wa jud kaya mo. Iyan man gud ka. Iyan man gud ka nga wa may mga santos. So kinsa or asa sa mga basahon namo nga nag-ingon mi nga wa may mga santos. Asas basahon ninyo nga wa mo'y mga santos. Usa ang paghatag na kuha na nga wa mo gid mo yamo. Ipakita. Ito pa. Basahon, pakita. Usa may statement ninyo. Wala jud mo statement ka mo ingon mo nga wa gid mo santos kay in the first place wa zero balance man gid mo. Ay, okay. So sa ato pa, Pastila na lang yung taon dolor. kanay pagsulti nga wa ni Santos dili na gikan o wa kay gikuhaan niya nga statement imuha ra gyud ng opinion. Be, para mahimo nga tinuod nga wa namoy santos. Hinganli ko no kinsay santos ninyo? Ha? Unya og na ako'y Kinsa may matumbok nimo nga sa sulod sa General Conference nga imong gipasakupan nga nag-ugat aning Amerika naay sa kabuok na santos. usara ka buok. Sus pagkagamaya. Tagay lang kog isa, usare akong gipangayo. Di ha? Wa ka. Diya. Wa kay ikahatag nga statement karon sa kuha ka maayo. Diya tagaan ka. Kay ang inyo ha? Be, Para masantos, matod pa nimo no? Para masantos, matawag nga tinuod nga santos, mo to yung statement ganyan. Matawag nga tinuod nga santos, dapat makanonize ka. Kay ingon nimo, para magasantos ka, maghimo ka maayong konsulti unya para matawag yung pag tinuod nga santos, buto ba sabot. Asay datang imong gipanhimo para matinuod kang santos, dapat makanonize ka sa inyong pare. Unya giakusahan mi nimo nga kami wa may santos. Ha? Kana nga statement garaan, daghan nang nailad ni anak ninyo. Mao na nga atong klarohon. Diya, sige. ang paminaw. Diya imong gipangayo, ingon nimo Seventh Day Adventist. Why Santos? Basahon na to. Bugna, Kapitulo 14, versikulo 12. Ay, sibuha, ilunggo man eh. Wala kay sibuha no diha bro. Ligay nun man ko ade ay. Okay. Dili ba? Sa sulod sa General Conference, ay sa paminaw, ang imong gibasa. Oy, paminawa sa ba? Ang imong basahon na nakabalo mo kuha na imong basahon, ayo ko guwata na. Paminaw. Paminaw sa ba? Basa bro, Paminaw basa bro. sa paminaw. Kami ba, di namin magsapaw-sapaw, paminaw, food. Padayon bro. Sige bro, basa bro, kay hiligay nun ako bro. So, mayong balita. Yung balita, bisan, asa pa nga balita yung gusto. Bro, palihog basa ko na bro. Kaya ingon. Sige, basahan ako. Ingon si Jeffrey ganina sa bersyong balita. 12, 14. 14, 12. 14, 12. Okay, in English. Here is the patient of the saints. Here are the commandments of God and faith of Jesus. Percent. Unsa to? Sa kadali lang. Ang ako ba ang pangutana ba? Ang akong pangutana, kinsa man sa inyo ha, bisag isa lang kabuk na santos. Wingan lay tao kinsang tawhana na di kay mo basa kag Biblia. Pero imong gigamit ra ba nga Biblia wa para ba mo tunga ang General Conference na kay kasugod ra mo Amerika. Paminaw. Game on na diha. Kinsa lagi, kinsa may na santos, kinsa man eh. Gatubag. Paminaw. Paminaw ha. Ang imong gipagayo, usa ra gyud. Pero gipagayo. Ha? Lagi ba? Tagay ko bisag isa lang hingan li.
lagi ko. Paminaw ka. Ang Bro, imong kiring, hinahanap ipit. sa pangalan. Ang Diyos na mo ay naghingalan. Ang Diyos na Lagi. naghingalan kung kinsa ang mga santos. Paminaw. Kung kinsa ang Ah. mga santos. Kinsa ko ang mga santos makata sa Diyos. Sila nga nagtuman sa sugo sa Diyos. Ug dunay pamatuod. Sila nga nagtuman sa sugo sa Diyos. Ug dunay pagtuon ni Jesus. Kaklaro Wala sa inyo, ko mangutana. Paminaw ba? Wala ka na. Ang Diyos Ay, siya, ay- sa Paul, Wala lagi, ko kinatulog pa. mangutana. Sus, Ginoo ko. Katupang pa ko. Unsa man ni? Unsa man ni? Sa ikaw bitaw akong gipangutana nga gabi. Wa kay ikahata. Ibalik. Karon nang gitubag ta ka, magsapaw-sapaw ka. Murag halata ka ba? Ayaw, sapaw, Di sapaw. man mao imong tubag, Brad. Di mao. Og di ni mo Ayaw, ba? sapaw, Ayaw sapaw, mo sapaw, mangutana sapaw, nimo sapaw. kung unsay nakapasantos sa tao, kung gatuman ba siyang sugo o wala. Ginoo ko. Mara ni Brad, magsapaw-sapaw yapo, paminaw, tubag, kaya kuman ako man ang tubag. Sapaw, manahin mo. Ano katawan niyang kaugalingon? Katawan niya yung kaugalingon. Tanaw ha? Isos Ginoo ko. Ayaw pagkaulaw kay inyong harapan ning live diri oh. Ay, ikaw mo maulawat ani kay nagpipusar nga wa ni mga santos unya ikaw. Lagi ra. Ako Kumagala, Diba? kinsa man sa inyo na santos? Si Jeffrey rin yan, ikaw, si mga asawa, kinsa ba? Tanaw nagsapaw-sapaw na ka. Oh, di ba lang tubag? Stilan Ginoo ko. Ah. Yan, Yan. bro, Dad. Halata kayo si Eugene Dapo. Ulawan. Maulawan gyud siya. Pareho Kaya ang tubag, bro. ilahang mga santos, Pastilan basa. Basa. ang ilahang santos, kinahanglan pa magkanunay sa ilang mga pari para mahimong tinuod. Sa ato pa, duha na No, basaha sa ang Biblia. Ang imong gibasa sa Biblia, ang imong gibasa sa Biblia, nagtuman og mga sugo. Ingon ang Dios nga kini sila nagtuman og sugo. Wala man ko mangutana nimo og unsay nakapasantos aning mga tawhana kung gatuman ba nig sugo o wala. Paminaw. Ang simpleng pangutana ko mao kinsa ba sa inyo ang nasantos? Imo bang asawa si Jeffrey rin yan? Imong anak kinsa ba yun? Tanawa, nagsige na lang Tubag ang naman. sound effect. Paminaw, sa gapo. Nagsige na Nagtubag lang pa man ayaw, sa iyang sapaw-sapaw. sound effect. Sus Ginoo ko. Napay ka ng tawan, piting hilawa. Okay. Pagkatunog. Pagkabakakon. Di ha? Oh, sige. Sapaw lagi. Saman si Judian sa si Denmark Santiago guro na santos ninyo. Ano man, nahalata na. Nahalata na. Sige, tubag. Brad. Maminaw ko tubag nimo ha. Tubag ako, maminaw ko tubag nimo. Bro. Ayaw sapaw, sapaw. Paminaw Kaya magkaka, nagtubag pa man. magkaka. Hilaw Ay ikaw ayaw lagi sapaw, sapaw na ka. Naminaw na ko. Ikaw na mo sapaw. Bro. Paminaw lagi. Sige, baray tubag, bro. Sige. Padayon. Okay. Paminaw ha, ay sapaw-sapaw. Sa ila ha, mga kigalaan ito na tanawa. Ingon ni Apostol Pablo ha. Ingon ni Apostol Pablo, ang Apostol Pedro. Ingin na niyang matawhan, Apostol Pedro. Ano paragod ni mga kahigalaan? Unang Pedro, lihog basa bro, kay ano man ako ahiligay na wala ko yung pista. Kalimtan ako. Uno, Pedro. Uno. Ha? Ang ilaha mga higala, ang pagtulunan sa Katoliko, dapat matinuod lang kang santos, tanawa, matinuod lang kang santos kung ideklara ka sa simbahan. Tanawa. Basahan na. Pedro, maminaw lagi. Ay, kung mo maminaw ka. Unang Pedro. Sige, uno, Pedro. Kapitulo 1, versikulo 16 yata, no? Basahan na po 16. Unang Pedro, bro. 16. Sige, uno, Pedro. 16. Okay, itong basahan diri ha. Uno, Pedro. 16. Paminaw, gapo ha. Ron, dili magsapaw-sapaw. Pag patunog may pamatasan. Sige, muto pa. Tala basahon. Kaingon sa naisulat, kinahanglan kamo magbalaan. Sa English, basahan sa English. English na nato ni. Okay, nyara, English. Okay na na, si Buhana, bro. Okay na na. Sige, una. Okay na. Sige.
Kinahanglan ka mo magbalaan. Saglit Balaan ako ng Santos balaan. parehor man na. Okay, nara. Kinahanglan ako magbala. Kinahanglan ka mo balaan kaya ako balaan man. Ay, Amo na nakasulat. ayun! Sa Biblia ay mga kahigalaan, paminaw makakasubat, ayaw sa sapaw. Sa Biblia ay mga kahigalaan, ang iglesia mga kahigalaan, mga kaigsunan. Gisultihan ni Apostol Pedro nga magbalaan. Sa ato pa mga kahigalaan, kung ikaw naa sa matuod nga iglesia, ikaw matawag na balaan. Maunay mensahe ni Apostol Pedro din Palua pangutana. Ayaw sa sapaw kay nagtubag pa. Utong lang. Layo kayo yung tubag, layo. Utong lang. Ay nagsapaw-sapaw lagi. Ikaw bitaw akong gipangutana, mong ibalik sa tuwa. Karon nga nasakpan inyong bakat. Makisiki. Sige, padayon. Kaya mo palua po pangutana. Oo, paminaw. Ingon ni Apostol Pablo, magbalaan mo. Ni Pedro, kinsa iyang gisultihan ang iglesia, mga membro sa iglesia, mga higalan, magbalaan mo kay atong Ginoo balaan. Mao na mensahe. So kinsa na iyang balaan? Mao na mga higalan. Mao na mga kahigalaan nga sila ang wala na kanunay sa mga higalan nila kay dili na balaan. Okay ba ang tag-unsa sana? Siyo din po kay wa ni na kanunay sa ilahang Palua pangutana. Paminaw sa kagatubag ko. Wala, layo kayo mong tubag. Ang palua pangutana ba, ingon ani ba? Ang akong pangutana ba, wa mo ko mangutana nimo og magbalaan ba ta? Unsa bay, brad, paminaw sa akong pangutana, brad. Be responsive ba? Wala man ko mangutana nimo kung unsa bay nakapabalaan sa tao, gatuman bag sugo, unsa ba ning magbalaan ba ta? Wala man ko mangutana ana. Ayaw lagi. Ang pangutana ko kinsa ba sa inyo ha? Ang nahimong balaan. Imo bang asawa si Jeffrey Rinian ba? Imong anak ko saan eh? Okay rin nagmasakitan. Be responsive sa akong pangutana. Ayaw pagkaulaw kay programa yan ninyo. Okay rin na. Huwag masakitan ka sa maturan. Okay rin na. Sapaw-sapaw. Nasaktan ka na. Sus, Ginoo ko. Paminaw sa kay gatubag ko. O, ingon nimo maminaw ka. Karon, sabo naman ka. Ingon sa Biblia, ang paandam sa Biblia, magbalaan mo kay ako balaan sa. Kinsay giingnan ini? Ang iglesia. Ang iglesia mo giingnan. Sa ilaha, kung dili makanonize, dili mahimong balaan, dili mahimong santos kung di makanonize. Si Eugene Gapo, wa makanonize. Yun nga po, wa makanonize. Kaya ba na mo, ang unsa ni siya. Di siya balaan. Kaya ang English siya balaan. Ingon niyo, magbalaan. Mauni. Di na ko itong isultik. Basig, musamot, nagkasakitan. Ano ba, bro? Akong pangutana ba? Wala mo kung mangutana nimo kung unsa bay nakapabalaan sa tao. Magtuman bag sugo o dili o magbalaan batag dili. Ang pangutana ko mao, kinsa ba sa sulod sa Seventh Adventist General Conference nga nahimong balaan, nahimong santos, hatagi kog usa lang kabuok tawo. Usa ba ni imong asawa ba? Imong anak? Ikaw ba? Si Jeffrey Rinian? Asa ba ni? Gatubag ko. Pag-inom pagtubig. Layo man kayo mong tubag, wa man ko mangutana. Di ba nibasa kag Biblia nga, ang mga santos nagtuman sa sugo. Wala man ko mangutana kung unsa na ilang status, gatuman ba nagsugo? Wala. Ang pangutana ko mao, kinsa may na santos ninyo? Makahingalan ba ka bisag isa? Ha? Bro, Jeffrey. Naon sa naman eh? Ay, masa nagtubig ni. Kung nasa gatak ko Ayaw pagkaulaw kay programa ninyo ni, naunsa? Mo na yung resulta nimo kay kung ikaw pamutan-on, imong gustong balik sa ako Ako na imong patubagon. Karon na ako nang mutubag. Nasakpan imong bakat. Nasakpan inyong di mao nga. Ilang luya. Sakito na mo. Isa ragali akong gipangayon, magkakahatag. Imo na lang magiagi og Sa tawag ilaw din maasin, oy. Mahalata ba? Imo na lang yan. Para
para kadi ka makon. Mo na lisod nimo. Kay kung ako lang unta imong gipapangutana. Ikaw unta magsigigyaw sa tubag. Di ba, Brad? Balik na. Isa ra may akong gipangayo, bro. Kasi ba si kinsa magay mo matag si bakalares? Kinsa man ani? Tubag man gud ko. Unsaon ako pagkathatag og tarong nga tubag. So imo man kung sapaw-sapawan. Kunya imo pagkatawkan imong kaugalingon, diagi pa nimo sound effect para di mahalata nga nasakitan ka. Ikaw akong gikatawan kay ngano man. Ikaw akong gikatawan kay nangita ko ngalo na mo kay nahatag. Inom sa tubig kay para nga Asang luya. nakailusartan diha iprepara. Sa lusartan. Og yung pang high blood mo ayaw ko giamong. Wala, yun oy. Dila gato Be, gamito na ko ning imong gigamit nga sita sa Biblia. Unang Pedro 1:16 ningon si San Pedro, pagbalaan ka mo, ingon nga ako balaan man. Ang pangutana ko, kinsay na santo sa inyong simbahan, tagay ko gisa, magbalaan man ka. Saan? Isa lang, isa. Ningon si San Pedro sa unang Pedro 1:16 gigamit na nimo. Nga magbalaan ka mo ingon nga ako balaan man. Hatagi ko gusa nga nahimong balaan sa Sabadista usa lang. Usa ra gyud. Usa ra gyud. Usara, akong gipangayo ha, ganina ra ko ani. Sa Batista sa Pedro. Dili ba? Hatagi ko gusa ka buok nga nahimong balaan nga nasakop sa General Conference anang inyong simbahan nga nag-ugat sa Amerika. Pino lagi. Imo hanang giotro na pud yung kumutana. Imo na pong giotro. Sige, pangutana. Dali ba, paminawa, akong pangutana mao. Sa General Conference 70 Adventist Church, kinsa man ang nahimong balaan dia, tagay ko gisa lang. Paminaw. Dili lagi kay usalan. Tanan lagi na membro sa iglesia. Membros. Lagi tanan man ka, hatagi ko gisa sa tanan, hatagi ko gisa. O nailisod lagi. O nailisod di mo. Kaya ko masa. Ay, relax lang. Dilan di man kahatag ni. Relax lang. Relax lang niya. Ay, hilak. Diyan to mag ha. Ayaw pagkaulaw Brad, kay programa ninyo ni, naunsa. Paminaw. O lagi, magbalaan man ka, hatagi ko gisa, isa lang. Ang kalaki, magsige naman na siya. Sige, isa, higit, utay, unsaon na ko pagtubat sa imong pangutana, kay magsige ka, yaw-yaw. Pag-inom. Ila, ingon lagi ni Pedro. Gini kahatag. Ano na lagi? Masapo na po. Masapo na po. Ingon lagi ni Pedro, magbalaan ka mo kay ako balaan. Kinsa maning gitawag na balaan? Kinsa ning gitawag na balaan? Revelation 14 verse 12. Here is the patience of the saints. Kini sila. Di kong kulo ang limot mo sa English. Here are they that keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. Kaklaro mo ha, paminaw. Kaklaro ha. Ang giingon ni Kristo, ang giingon ni Juan, kadto di ang mga balaan. Sila nga nagtuman sa sugo sa Dios ug dunay pagtuo ni Kristo. Sa ato pa, ang atong Ginoo. Naanay gikanunay sa mga balaan. Kinsa man gikanunay sa mga balaan bro? Sila nga nagtuman sa sugo sa Dios ug dunay pagtuo ni Kristo. Ang Seventh-day Adventist General Conference ng pangayo nagtuman sa sugo sa Dios ug dunay pagtuo ni Kristo. Maunang kanang imong gipangayo nga usara ka buo. Di ba, Brad? Ani ba? Wala man ko mangutana ni ay pagkaulaw kay programa ninyo ni. O lagi. So, Maminaw ka kay. O na, ani ba? Wala man ko mangutana nimo og ang unsa bay nakapasanto sa tao. O nagtuman ba sugo? O gikanonize ba nas Ginoo? Wa. Ang ako ang pangutana, simple naman kayo ba? Sa General Conference 70 Adventist Church nga imong gipasakupan nga nag-ugat anang Amerika, kinsa ba diha ang nanahimong balaan? Sa man imong asawa, ikaw si Bakalares, tagay ko kusa. Paminaw.
Kinsa ha? Kinsa. Kinsa mato nimo. Adyan to. Sila. Ano ha? Magipit ako para nga. Okay. Na, tuyok-tuyok rataning sila. Hinganli mo lang sila. Komentaryo. Kay kung isa na sila. Pagkabakakan, wagay ka ikahatag. Tangita kong tao niya, mingon magag sila. No, sa man eh. Pala. Mura na kag nanumangil, aniro niya wa kay tumbok. Sige diabetes. Nya karon magsige na kag reklamo. O di ha. O sa man eh, si Saint Maasin, Saint Rinian, no, sabay ta. Madungog ko. Madungog ko bro, madungog. Ay, berting dunguga. Pero walang kakahatag. Salamat. Paminaw. Ayo nanti. Ang imuha madala. Imo harang idala og yaga-yaga abinimog. Abinimog madala ko nimo. Ti sineryoso man ni ako, di man ni yaga-yaga. Kinsa magingog yaga-yaga na. Na sineryoso nga imong sound effect, yes binuang. Imuhang Yes, binuang. Oh, tanawa mo na sineryoso. Jesus, Ginoo. Di man kisa si Bacalares, si Dan Maasin, si Rinian, asa man na ni. Nganli ko na nagingon ni mog sila. Nangutana kag kinsa no? Nangutana kag kinsa. Di ko muhatag og komentaryo ra nga pareho sa imuha nga way basihan. Oh, lagi. Ho. Ikaw lang. Ho. Paminaw kay gatubag ko hilom. Relax lang ta, inom tubig. Inom sa tubig. Ha? Ugom og tubig. Ikaw rin mo tubig na kay murag na. Paminaw lang. Seryoso ko na iya. Seryoso, pro. Tanaw yung sound effect. Ayaw gilak eh. Ayaw na mo na seryoso ni Jeffrey rin yan diha. Paminaw ha. Kapayason na rin eh. Oo, say kapayason. Oh. Diya, ang pangutanan niya kinsa. Tanawa, di na ko patubagon kay sakpan man. Di na ko patubagon.